Guys. Ikaw na sa nang? Saan na po ito yun mo nang? Di ba nagkita naman ta tong niagi niya? Balik naman sa lagi. Saan po ito yun mo? Ang gusto na kong mabana, guys. Kanang bilyonaryo, guys, daghag kwarta sa tibuok kalibutan. Maor na mong tuyo nako. Sus. Nandoy di kag ngita di kag mabana nga milyonaryo ay mo punit nimo oy, imong naong ay. Ungas kay kag naong mo pakay ligo-ligo na pa imong naong nga. Murag kuan. Murag ikumot og demonyo. Mag-unsa man lang nanagat, guys. Bagay ra gyud nimo nang kuan. Angay ra gyud nimong mabana kanang mga mananagat. Mag-ungtas pa ka ana oy. Napay panit ana gag ito man na, gaparat lang. Na. Naway sabday ka na nga napay imong naong oy. Parehar bibito mo mga naong nga itom. Napay imong naong ay mas parat pagikag naong. Di gid ko pupunit pa na naman nanagat. Mas labaw na lang di gina mo punit nimong mananagat kay madlog na sa imong naong imong gagukoy. Sultihan na to mas tinuod, guys. Sultian sa tikas tinuod nang. Ayaw jud bugsa sa akong mananagat. Ayaw sad pugsa ang mga mananagat. Busa ka mo. Busa ikaw nang. Kung dili mo okay anang mananagat, Kung dili ka okay na mong mga mananagat, mas labaw jud kung dili ko okay anang mananagat. Labaw na kung dili gid ko okay nga ikaw may masawa sa mga mananagat lang kay imong naong. Murag agukoy mahadlok mi nimong mga mananagat kay basig imbis managat mi nga laod, agukoy ni mong kitan. Dili ko ganahan anak nila. Gusto na pa sa ko ang kaugalingon. Kanang makabuhi. Ang gusto sa dako sa akong kaugalingon nang dili mi mobuhi og murag naong agukoy kay lisod kay buhion ang naong ug agukoy. Walay silingan nga makaduol nato kay mahadlok sa imong naong. Kanang makapausap ko sa akong naong ba, magwapa ko. Muray gida nga to eh. Di na na madaog usab na imong naong eh. Bisag ritukihon pa na. Di na kaduot ang mga gamitan na pang ritukis naong. Di na ka mo gwapa, wa na'y puruhan. Bagay nimo, ibalik lang ka dito sa dagat kay inay mong naong. Mura nagagukoy, di na na mausab nang. Agukoy na ginang naungan ang bisag unsaon.